300 milyones pesos nga calamity fund ang giandam sa dakbayan sa Sugbo kun ugaling mo grabe o mukuyanap ang coronavirus. Samtang andam usab ang lalawigan Sugbo pagtabang sa mga taong nawagtangan og trabaho tungod sa COVID-19. Ano ang report? We have, at this point, for the purpose of this calamity, we consider this calamity, we have 300 million pesos reserved for the purpose. Mao kini ang ipasalig ni Mayor Edgardo Labilla kung ugaling mahitabo simba kulang nga mo grabe ang coronavirus. Aduna nay naunang 15 milyones pesos nga napalabang sa konseho nga magamit sa pagpalit og mga protective equipment. Hinoon, giklaro sa mayor nga COVID-free pa ang syudad bisan kung adunay namatay nga person under investigation kay gipaabot pa man ang resulta sa iyahang test gikan sa RITM. Nagpasalamat usab ang mayor sa kapulisan, kasundaluhan ug ubang mga stakeholders nga nagtambayayong pagbantay sa mga health checkpoints. Ang ato mga checkpoints is primarily for the purpose of protecting the spread of the disease. Mao na nga dili gyud pareho ka istrikto. Samtang ipaniguro ni Governor Gwen Garcia nga Enero pa lang nihatag na ang provincial government og tag 500,000 pesos sa tanang mga lungsod o mga syudad aron ipalit og mga PPE. Gitutukan karon sa lalawigan ang pagtabang sa mga trabahante nga nawad-an og trabaho tungod sa epekto sa coronavirus. Nakikalayon ang Kapitolyo sa Doli alang sa pag-agak sa mga kawani. We are now putting together a package that we could possibly reach out kadtong mga displaced nga mga employees sa mga malls, hotels, resorts, and other commercial establishments in the province of Cebu. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.